Sa tumo nga matagaan ug mas paspas ug kalidad nga mga serbisyo sa panglawas ang mga Mandawehanon, formal nga gilusad karong adlaw Agosto 2 ang Mandaue City Healthcare Provider Network. Tuyo sa programa ang pag-uswag sa mga serbisyo sa mga barangay health centers sa syudad aron malikayan ang naghinubra nga mga pasyente sa dagkong mga tambalanan. Pinaagi sab sa Healthcare Provider Network, mas dali na ang pagbalhin gikan sa mga health centers paingon sa ospital nga dunay pasilidad nga tukma sa sakit sa pasyente. Ang mga ospital nga lakip sa maong network mao ang Mandaue City Hospital, 𝗵 Child Sanitarium and General Hospital, 𝗀𝗏 Hospital ug Vicente Soto Memorial Medical Center. In a nutshell, this is providing easy access to health care. Mauning gikan sa national agencies ngadto sa lokal, ngadto sa kabarangayan, bunagay involvement and coordination in our community. Gitataw sab sa acting city health officer sa Mandaue City Health nga nadugangan ang ilang mga doktor ug midwives. Gipun-an ta og daghang doktor, gipun-an na sad ta og daghang midwives and nurses. Importante siya in the sense na mas ma-multiply nato ang paghatag og serbisyo kay daghan na health service providers. Saysay sa Regional Director sa Department of Health Central Visayas, Dr. Jaime Bernadas, nga ang Mandaue City ang labing unang nakalusad og healthcare provider network lukop rehiyon. Nagkasabot nga maghugtong pinaagi sa usa ka primary care provider network. Unya kini kay na porma mandato sa atong gobyerno sa atong balaod nga ang primary payer of services mao ang PhilHealth. Gipahimugatan sab nga dako ang papel sa mga liderato sa barangay level lakip na mga barangay health workers. Tungod niini dunay gipahigayon nga inter-barangay commitment signing diin matag barangay captain sa 27 ka barangay sa dakbayan sa Mandaue ang mipasalig sa ilang pagsuporta alang sa kalambuan sa maong programa. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.